Maayong adlaw kanimo. Nakahibalo ka na ba nga dunay duha ka klase nga tao dinhi ining kalibutan na kung siya nga Dios ang pasultihan? Una nga tao, anak sa Dios. Ikaduha nga tao, anak sa yawa. Ang tao gibuhat sa Dios nga adunay tulo ka parte. Ang tao adunay espiritu, kalag ug lawas. Unang Tesalonica 5:23. Sa panahon nga ang tao mamatay sa lawas nun nga kamatayon, ang iyang lawas mobalik sa yuta kaysa yuta na gikan. Ang iyang espiritu mobalik sa Dios kaysa Dios na gikan. Ecclesiastes 12:7. Ang kalag sa tao duha ang pwedeng mapadulungan. Kalag sa anak sa Dios, langit. Kalag sa anak sa yawa, inferno. Pamalandungi pag-ayon ni nga mensahe. Basin kun moabot ang lawas nun nimo nga kamatayon, ang imong kalag maimperno. Ang Dios dili siya gusto nga dunay usa ka tawo nga maimperno. Gusto siya nga Dios nga ang tanan makadangat gyud sa paghinulsol. Tinguha na sa Ginoo, ikaduhang Pedro 3:9. Gusto ang Dios nga ikaw mahibalo samtang buhi pa din ang kalibutan na nga malangit ka. Nga malangit gyud ang imong kalag. Ang kalag nimo, kalag nako, kung siya nga Dios ang pasultihon, labaw pagbili sa kantidad sa kalibutan. Inana kabililhon ang imong kalag o gusto siya nga Dios nga makasiguro na sa langit. Ang atong Ginoong Hesukristo nag-ingon sumala sa Juan kapitulo 3 nga ang tao makakita lamang ug makasulod sa gingharian sa Dios kung ma-born again. Nganong born again? Ang born again dili relihiyon. Ang born again pagtulunan na nga gitudlo ni Ginoong Hesukristo nga ang tao makakita o makasulod sa gingharian sa Dios. Ug ang pwedeng makapasabot ni ana nga pagtulunan ang balaan nga espiritura. Kinsa ka nga tao nga naminaw karon kung siya nga Dios ang pasultihon? Sa wala pa ang sala misulod sa kalibutan, ikaw nga tao anak sa Dios. Sa wala pa ang sala misulod sa kalibutan, ikaw nga tao anak sa Dios. Mga Buhat 17:29. Pero sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, kinsa ka nga tao kung siya nga Dios ang pasultihon? Ang Dios nagsulti nga anak ka sa yawa. Kinsa ka nga tao kung siya nga Dios ang pasultihon sa panahon nga ang sala misulod sa kalibutan? Anak ka sa yawa. Di ka pwedeng makareklamo tungod kay siya nga Dios ang nagsulti. O kini nga panahon, mao ni ang panahon nga pwede ka nga sangyawan sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, kay gusto siya nga Dios nga ang tao nga nahimong anak sa yawa himuon sa balan nga espiritu nga maanak sa Dios amahan pagbalik, mauna ang born again.
Ang born again, ang kahulugan again means dunay gigikanan. Ang nag-una nga panahon mauto ang panahon nga ang sala wala pa misulod sa kalibutan. Ang tao ni adtong panahon na anak sa Dios. Pero sa panahon nga ang sala misulod na sa kalibutan, ang tao anak sa Yawa. Og ang tao nga nahimong anak sa Yawa sa pagtan-aw sa Dios, gusto siya nga mahimong maanak niya pagbalik. Mauna ang born again. Ug ang pwedeng makahimo ni ana nga ang anak sa Yawa mahimong anak sa Dios pagbalik, ang balaan nga espiritu ra, Tito 3:5. Siya ra ang pwedeng makahimo ni ana. Nganong siya ra man? Tungod kay ang tao sa panahon nga ang sala misulod sa kalibutan, ang iyang panghunahuna o ang pagsabot sa pulong sa Dios kabuangan lang para kaniya. Unang Korinto 2:14. Nganong kabuangan lang man? Tungod kay sa ikaduhang Korinto 4:4, ang Yawa nga mao ang Diyos ni ini nga kalibutan, nga gisigutan sa maong bersikulo, nagbuta sa hunahuna o sa labutan sa tao. Mauna nga ang Diyos Espiritu ra ang pwedeng makaabli sa tuyo nga makasabot kana nga tao nga nagkinahanglan siya og manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo. Ikaw nga tao, kung wala pa nimo nadawat si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong Ginoo og manluluwas sa imo nga kinabuhi, kung ang Diyos ang pasultihon, ikaw anak sa Yawa. Para ka mahimong anak sa Diyos pagbalik, kinahanglan nga dawaton nimo si Ginoong Jesucristo pinaagi sa pagtuo para ang Diyos Amahan motawag kanimo nga usa sa iyang mga anak. Ang atong Ginoong Jesucristo nagingon, kung dunay duha o kung tulo nga magakatigom mag-iskot sa akong ngalan, ana ako sa ilang taliwala. Niingon pagid siya nga ako nagatindog sa pultahan sa kasing-kasing sa tao, kung dunay magapatalingog sa akong tingog mo ug moabli, mosulod ako kaniya. Kang kinsa siya mosulod sa tao nga mudawat sa iya. Maunay gisulti ni Ginoong Jesucristo sa pinadayag 3:20. Dawata si Ginoong Jesucristo pinagi sa pagtuo, ayaw palabi ang panahon, sunda kini nga maong pagampo para ang imong pagkaanak sa Yawa sa pagtan-aw sa Dios kanimo mahimong maanak sa Dios pagbalik sa pagtan-aw usab niya kanimo. Ang pag-ampo ako ning ipabati kanimo pakig-istorya sa atong Ginoong Jesucristo. Ingon niini, giyan ako ni para kanimo, paminawa pag-ayo. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultahan sa akong kasing-kasing og kinabuhi, ug dawaton ko ikaw, ingon nga akong Ginoo og manluluwas. Sulod ka karon kanako Ginoong Hesus sa ako nga kinabuhi. Salamat sa imo nga saan nga mosulod ikaw kung pasudlon. Salamat nga ania ka na sa sulod nako karon. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala o paghatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ako nahimo ng anak sa Dios Amahan pagbalik. Himo ako Ginoong Hesus nga tao sumala sa imong kabubuton. Amen. Kadto nga pag-ampo, nagatuo ko nga tinguha kato sa imo nga kasing-kasing kung wala pa ka gihimo sa Ginoo nga born again. Sunda to ang mga pag-ampo para ka
mahimong anak sa Dios pagbalik, para nga ang imong pagkaanak sa yawa sa pagtan-aw sa Dios dili magpabilin, nga mahimo kang anak sa Dios pagbalik kung siya ang tan-awon kanimo. Kung ikaw nakadawat na sa atong Ginoong Jesucristo, gubak sa nalaging panahon, dili ka maka-point out kung kanusa. Pwede nimo dawaton si Ginoong Jesucristo ingon nga imong Ginoo manluluwas sa imo nga kinabuhi pag-utro para makasiguro. Kaya ang pagdawat pag-utro sa pagsiguro sa kang Ginoong Jesucristo dili sayo. Kung ikaw born again nga tinuod, 100% nga nagtuo ka na nga kini nga mensahe mausab ang imong nakatunan, pwede ni nimo nga ikadugang sa imong nakatunan nga ipagamit sa Ginoo alang og tungod sa iya nga kahimayaan. Kung wala ka pa makasubscribe din nga channel, pwede ka mo subscribe para updated ka sa mga videos nako nga naghisgot gyud mahitungod sa pagtulunan kadaghanan mahitungod sa born again. Balikon ko, duha lang ka klase ang tao dinhi niining kalibutana kung siya nga Dios ang pasultihon: anak sa Dios o anak sa yawa. Ang anak sa yawa, impierno ang kalag, sigurado kung maabtan sa kamatayon nga lawas nun nga nagpabilin nga anak sa yawa. Ang anak sa Dios 100% langit ang kalag, kay mao na gisulti niya sa iya nga pulong nga mao ang Biblia. I-share kini nga mensahe kung ikaw born again na nga tinuod. Sama ka nako. Daghang salamat.